Laygon ang Ginoo mga kaigsuonan. O tungas na podayta karon og bukid. Muni mga kuyog nato. Nga una Brother Jim, Brother Roger, and Brother Dondon. Nunay kitang mainiton sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Muni ang ato ang dapit agianan mga kaigsuonan. Tawhay na gyud ang atong agyanan ron kaysa sa una. Okay ra mo, Brad? Okay ra? Very good. Laygon ang Ginoo. Muna yung mga dapit mga isuon, indot kayo kabungturan. Naliwala sa kakutas pag sa atong panahon karon mga kaigsuonan, malipayon ta nagapamuhat alang sa kamayaan sa Ginoo. Tinuod sa una, tungas ta dinhi ang dalan medyo lisod gyud, pero karon pila ka mga tuig nagigamit ng instrumento ang Ginoo para maingunanin ang dalan. Ito na sila. Ito na sila nato. Badayan kita mga kaigsuonan sa pagtungas na natakaroon dool sa proper Basak, mga kaigsuonan, sa sitio Basak. Muni ang itong mga kuyog. Actually duha ta karon ka team kasi sila sa pikas ng agi kay naputay lang bisita hunon dito. Nirami ng agi kay tungason man. Brother Don, unsay verse na to, Brother Don? Exodus 14:14. Sige, ingon dito. God will fight for you, you only need to be still. Amen. So, first time yan yung naabot din yung mga kaigsuonan. Ato ang nagbakasyon nga ito pang alagad ni Lord. Malipayon para sa Ginoo. Wala ta na pulaan og tungas din mga kaigsuonan kay tungod kalipay na to nga makadasig. May mga higayon din nga usa duha ang atong bisitahon pantili kabayran og bahandi sa kalibutan ang kalipay nga ilang mabati og atong mabati samtang nagapamuhatan nini. Brad Roger, Brad Jem, na may verse Brad. Diyan sa makita sa 1:1 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, sumana ninyo ang akong sugo. Amen. Praise the Lord. Mga Brother Jem.
Baguio City, 21. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng Diyos, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Amen. So, muna siya makaigsunan ka ng balay sa atbang mga kaubanan na ito nga mga nangalagad. Muna ilang produkto din umay. So, medyo distansya pagamay atong atuon mga igsuon. Apan muna padayon ta ang magbasigon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Muni ang sitio Basak mga kaigsuonan. So atuan na sila ng atong mga kuyog. Itong mga kuyog mga kaigsuonan kay paspas kay mulakaw daw sa waay ra ba. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamayo. Samtang aduna tay mahimo taliwala sa itong mga pagkulang padayon ta magpagamit alang sa kaymahan sa Ginoo. Kini mga balaya mga igsuon ato aning ginabisitahan dayon sulod sa mga pipila ka mga panahon padayon na itong ginabuhat. Then ang Ginoo magapamuhat usap og kabulungan. Itong tugutan siya nga magpanlihok. Meron na ito dali-dalion ang panahon. Tungod kay kundi panahon sa tanang butang. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamayo sa atong kinabuhi. Mga igsuon, tungas na punta diri ron napatay laing usa ka tungason. Dayon human-ana lugsong na punta. So, atong i-enjoy ang ato ang pag-alagad sa Ginoo. Alaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Padayon kitang magatugian kasalig kaniya itong tuuhan og lauman nga mangko na to ang kadaugan pinagi sa atong pagkamatinumanon sa Ginoo. Taliwala sa itong mga pagkulang padayon kita mga kaigsuonan. Padayon ta mga igsuon. Itong paunon sila itong lantawon ang ilang nilakwan medyo kayo sutoy kayo kaya kayo ba doon? Okay ra jud kayo? Amen. Brad okay ra mo de Brad? Praise the Lord. Buto itong gigian ganina mga kaigsunan. Itong may awan sa tunga katuban. Ito na agi. Dili kita magluya-luya sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mag-aani gayud kita sa bunga ni ini. Alay ko ng Ginoo mga igsoon. Abot na ta sa atong schedule nga bisitahon karon. Muna dapit. Hinaot mga kaigsuonan. Dahil na itong suportahan na bulaton sa Ginoo. Muna itong kalipay. Hinaot sunod ng mga adlaw. Maka bitbita og panalangin para panghatag na nila din eh. Hinaot na doon yung mga instrumento nga gamiton ng Ginoo para sa usag-usa nila. Nalaygon ang Dios sa tanang panahon. Let's go. Buntag, Pastor. Ay, buntag. Buntag. Upat. Ay, buntag, nay. Buntag. Salamat sa Ginoo. Abot na may mga igsoon. So, sa
kanunay dalaygon ng Dios sa tanang panahon.